Anya laki din! Ay, Oh, apa yan nagunag ti panagsanaay mo, si kabakla. ay, awanan, kumare. Awanan, di ka barbaro cellphone ko. Anya, taapay. Napukaw ka di? Wano? Natakaw. Ha? Hindi na pa nag-igay inuman, mare. Napanak tumat ngamin nagsayat. Anya ngay ita. Ay, napainom makitikas taunay. Isadyak madla na puutan no anya. No natakaw, o ano, natnag ko. Anya? Ay, awanan di cellphone ko, kumare. Awanan di mausar ko. Kat basol mo Daytan tumot gamin agsaysayot ti aramidam. Anya nga ita. Awan mausar mo nga agsayat. Ay, saan na mabalin, kumare? Inakagsapol iti pakitang danak. Iti kasta, makagatang iti baro cellphone ko. Ay na, jak lakit di mabiyag no awan cellphone ko, kumare. Anya? Katuan, uray nakagugas iti carrots, tapno ang kakwartaak. Wano saan, uray agbali nakalabandera ita. At dalakit maurnong ko. Damag kong agsapsapol kano ni bakit ilyang ti aglaba ijay balayda. Awan kano nga mintay sigod a labandera da. Ha? Kasta ka di? Awan kumare, iso ano kayat mo, mapan ka kasaritam. Ayun man. Ay na, sapay la kumatawan pa'y tinakasarita na paglabaan na. Tauray siya kon. Wan kumare, ingka katatan tapno makasaritam. Nadamag ko ngamin ngagsapsapol kayo iti labandera yun, nana. Iso nga'y maya. Wan, pimaanaw gamin tay sigod akadwami diti balay. So nga awan ti aglaba ti mureng me. Ti mureng launay dagiti apok. Ay, katsiyakon, nana. Ha? Sigurado ka? Ay, nana, anya lakit din, aya. Ang angawon naksamot bakla. Sika aglaba? Ay na, nana, pudno ti ibagpagakan niya. O sige, umay ka nga ron inton bigat ha? Apag iso a Sabado. Kano kayat mo? Umay kan tumanen inton no Lunes. Agdalos ka diti balay. Oh, ay sige, nana, umayak na umay. O anya, nakasaritam ni Nana Ilyang, mare? Ayun ko, mare. Ay, uwan ko, nana. Ay na, sa wakas. At damat lapakitang dana kuan. Ay, makaornong akmetlangin iti gatang ko iti salbaga cellphone. Ala makitang dan ka. Tapno na igatang mo. Kalpasan na, ipatakaw mong tumanan. Ay, saanan, kumare. Diyak kaya ti mapan ijay nga inuman. Jak mamatikan ka, kumare. Si Kapay, asaan ang mabiyag no saan nga agsayat. No, si kakit dimet, kumare. Ay ngam alaa, wanan sayat no sayat. Ayos laang. Ngam ti agin dadalos. O, di ba? Katun. Ay, aglunat na na sumayata ka bakla. Ay ngam, sa anak akas kadagiti karuba nga agin dadalos. Kunam lamit no awan ti aramid da. Ngam, danga daman. Nanay. Abi nga katkatawa kang agmay-may sa bakay. Ay na, makapaulok nga rod lakay. Ni kanu bakla asayot. Napan kanu nakitang dan ijay ayanda bakit ilyang ang naglaba. Ken nagdalos iti balay. Ha? Kahit, anya kumangay ti nakakatkatawa iti dayta. Kat, anya pa'y ngay lakay. Makapaulok Ngamin, ide, kunamla no saan ang makitang dan. Gaputaday tala agpapapintas ter aramiden na. Ngamita, uray aglaba ken agdalos iti balay. Tinutupan na. Anya?
Ay, baklang awan makukwarta na. Sayet asayet, ngem awan met gayam pagsayet na ti danga. Ay na bakit? Awan bibiyang mo kinkwa na. Ngamin, di na kamat bibiyangan. No day ta pa nagkatkatawam ket napan ka na ginaw at da ko manaaramid mo. Ay nalakay, biyangak ta makapaulo mo ngamin. Agbibisin abakla. Agpadadalakin ni pilang ako mare na, ha? Nagpadaan da nga agbibisin. Nya! Nay, si kamot gayam ti masabat ko ibiyang. Naggapam ngay. Narabyan ka mag. Ket, di ta igigid atata. Siguro, napan ka manin nakimaritisan niya. Iswa narabyan ka. Ay natata, oray na rabyanak iti kastaunay, awan bibiyang nyo. Day taman biyagyo ti pakibiyangan nyo. Awan bibiyang nyo, nga oray agpatpat nagak amapan makimarites. Anya, Laklakayan kayo aman nakibiyang. ibiyang. Maminsan pa'y apakibiyangan nyo ti panakarabiek, talaga ang makangag kayo kanya. Amo mare, damag ko anapan ka no nagmarmaritis ni Ibiyang ijay daya idi kalman. Ha? Kat? Anya ka no tinapan namanin in marites da nga ibiyang aman nakibiyang? Ay kat, asino pa'y kumano saan adata? Duwata ka no nga rod, ti bida iti amin nga istoryana. What? Salba ka talaga ti awanan bain? Uwan nga ron, kat ti may sana damag ko, kat katawaan na kano ti panakitang dan mo ija ayan dana na ilyang. Nangruna ti panaglabam. What? Ay sos! Anya ko mamatin nakakatkatawa iti dayjay? Naglabaak tapno at datangdan ko. Sa anak mat anapan nagtakawan niya. Isu nga rod, nairwam tamutan iti ugali dayjay nga ibiyang. Amin lakot takibiyangan na. Ay sos! At danto aldaw na dayjay. Uray po utem ti kunak. Ti awanan ba ina babae? Ay, una yan ay ti tao nga awan maaramitan na iti biyag na. Ay na, bay amon mare. Saan nga iso ti makadadaal iti beauty ta? Ay talaga pagpungpungto tanak dayjay nga ibiyang. Ay na, napyapay kanyak. Tanagbanugak ti kwartak. Sana kas kan kuana. Ama panlaag pakpakod ko diti sa bali. Tapno lang adda kwartana. Ay danga talaga. Nakasauak man ako nakon. Oh, adto ititangdan mo ana urnong bakla. Ha? Ay na. Agyaman ako unay-unay, nana. Awan aniyaman na, si kakit dimot. Ay, sa wakas. Kamaudyanan na. Makagatang akmanan iti baro a cellphone ko. Ani ha? Igatang mula ang iti cellphone day tatangdan mo. Aywan, nana. Diyo ka di madlaw nga awan igam ko a cellphone ko. Ngamin, natakaw idi na panak ijay inuman. Ay unay kan? Ala gumatang ka garaw tapno adam man ang takawon da. An nadam ngamin Ay, huwag nana. I promise you all. An nadak ti cellphone ko agatang. Ne, gimatang kamat gaya man iti baro a cellphone mo, mare. Ay, katuwan ako, mare. Apay kapoy. Apo, sana all brand new, kan branded ko naman. Ayun, Nagbanugak met. Di ginatang konti kap-kap nagkaka-cellphone. Kat, pinadaraam kumamot na tapno saan manen amatakaw. Ay, sus, adula amin na padara nga ibagbagamet ko, mare. Tinapatag kanyak. Naipos ko ti kayat ko nga i-post. Ha? Anya man ang ti-impose mo? Diyak pa'y nakita Kung nakiti-post ko, kastoy ni. Ha? Agdum nga ka, Naimbag pa'y apagrigatak ti kwartak nga igatang ko iti usar ko.
Ngam ti mapanak, agpakod ko diti sa bali. Tapno isi mani, kunat. Niya? Nasakit ngamin tinagam ko. Gapoy tinangag ko, idi na minsan pa ngal daw. Matamaan ti matamaan. Salbagkit de. Ti awanan bain abakla. Pagpungpung tutunak at talaga. Hey, si Kamalang, kitagong ungot ka mo tamagmag na. Apayan, ibiyang. Ha? Siguro, awan nagyay kamaritis mo. Isungagong ungit ka magmag na. Anya, amo yung mat nga agong ungetak tata. Iso apang nga asiyo. Ta saan nyo kumaanayunan? Amangan nuta kayo ti pangipapasak iti pungtot ko. Anya, Ha? Manakibiyang kayo ha? Dita ka man langan alakla kaya. Talaga nasakit tinakam ko iti dayja abakla. Inton kon sugudak lang arud ijay balayda. Anya? Ne. Apay, anya ti basol je tao ken ka? Takas tao na iti pungtot mo? Ha? Dakkel ti basol na kanyak lakay. Tila mapan na ipopos iti Facebook kunamlan asino akadalusan. Anya? Kitaam ngamin ti post na Sa anak nga interesado na anyaman ti post na bakit? Kan may saan kami a friends? Biro kam tinagan na ta kitaam. Ay na, ibiyang aya. Agunget ka no addanagan mo iti post na. Ngam no awan, anya kumaaga po nga agunget ka. Ay immature da di abakla. Awanan bain. No adda ko maparikot na. Ibaga na. Saan akas jay nga ipos na latan. Immature at talaga. Oh, bigbigat pa ilaan ngam nakasukat ka manan. Papanamaya, Mapanak ijay ayan dagiti ko kumaray. bigbigat pa ilaan bakit? Mapan kay man agmaritesan? May saka man. Ala, buwisitin nakta kitam. Uray si kapag papasak iti pungtot ka. Uray kitam. Anya? Sus, mala. Din ka nga rudan. No iso ti pakalag-anan tariknam. Inakon, agluto ka iti sidaan ha. Agawid ak madamdamat, mabisinak taon. Apay, awan makan ije balay dagiti marites sa padam? Na, talagang sakit di ba? Malalalala, ingkan bakit? Angaw ko lang mo, chika. Ingkan. Makakatawag man bakla. Kat, anya pa'y laing ter aramidam. Ibagamon atap no agkatawa tadua. Ay na, napan kano ni ibiyang ijay ayan dagiti kukumari na. Imbaga na kano nga immature ka. What? Ako, immature. Taabay ka no ana ibagana dahi ta. Gapo kano iti impose mo iti Facebook, idi na minsan nga aldaw. Anya? Dahita tinadamag ko itay na panak ije tersena ni Maricora. Jakmat kiti sinaludsod iso tinangibaga. Tiyawanan bain nga ibiyang? Ho, pagpuno na ang salop. Dapat nang kalusin. Aniya? Ho, paimandaya babae. Masabat ko lang. Pakita akiti adong nga star. Sakit din ti bagaan na nga immature. No adaman ti immature kada kami adua. Iso, saan na siya? Immature plus guilty ko naman. Ala, ibagam to kun kwa na masabat mo. Tapno maikat day tapungtot mo. Talaga, madurab ko talaga dayjay. Sana siya ti karkaritan na. Aniya? Hoy, nasaya at mata nagsabat ta si kaibiyang man nakibiyang. Ha? Oh! Awanan ka itibainan niya. Anya jay madamdamag ko nga ibagbagam ka no nga immature, ha? Kat pudnumat, no adda parikot mo, ibagam, saan akas ta nga ipopos mo iti Facebook, immature ka talaga. Ay, ay.
Immature na talaga, ha? Amang ano kaya't mo makakita iti star, madurab ka makitam. Anya? No adaman ti immature ka data. Sika, ngamin, awan matinabasa iti post ko, anagan mo. Saan ka di? Ha? Sika ti immature. Awan nagan mo nabasam, ngam, guilty ka. Gaputa amom tabaghim nga aramid mo dayjay. Saan ka di? Ha? Napasagidan ka. Iso akas taon ay apungtot mo. Ha? Mawatam ti kayat ko asawan? Anya? Kan mais, pudno matin baga kiti post ko sana ya. Ana say-saya ti kwarta ang nagbadnogan, ngam ti kwarta ang naalala ang iti panagkayang. Anya? Anya, guilty ka sana ya. Sika ti immature. Sana siya danga. Maminsan pa nga adda imarites mo. Ha? Pagdarag ta subsub mo ko naktuman. Salpag ka babae. Oh, apay akas taunay nga isam mo. Sumungsungad ka pa'y laang ang pagatlapayag mo tanday ta isam mo. Ay nanagragsakak. Apay ko nam, natumpak tayo nga ibiyang. Anya? Kaduan, tinumpak itay na sabat ko. Inikak man iti pagnakman na. Awanan bain kay. Kat? Kat, anya pa'y ngay, barangag na ka ma. Immature ngay bagbaga naman. Iso ati immature, plus guilty ko namon. Inton kwan. Ipulong na kaki nila kay na. Ay na, awan bibiyang ko. Oray, umay da nga agad sawa. Pag timog, tupay ida. Anya? Ay nagungutan? Amumatan kanya kumare. Nasing patak na nasing patak. Ngam no day tayo matlaang tao. Ang ati aramid na kat imarites na kiti sana pod no. Ay, makatong paak ko nagtumas. Anya? Tinumpa na ka ni bakla ijay dalan? Punla kay. Ay no, balsak to dayjay uray putam. Oh! Usto mo't di naramid di baklakin ka. Anya? Usto laeng tapno agnakam ka. Kenpud no ti imbaganagan ka. No adda immature ka da kayo. Si kadayta saan ani bakla. Anya? Iso aday ta nga inaramid na kan ka, pagadalam ko ma. Sarde nga mo, ti panlaki marites mo. No di mo kayat ama ires day tarupam, gapula ang iti katutong pa. Maawatam bakat. Anya? No papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.